Hi guys, good day. So karon medyo dugay-dugay na po na po ko prank CN. So karon kinakalugar man ko, busy man siya ta sa gawas. So ato na po siyang i-prank. Hintay ni sakit akong tiyan. Kaya actually sa mga miaging adlaw, nakoy pamati sa tiyan. Kaya mo siya, kaya ako masig explainan nga mo na ana. So karon kitay ni grabe. So tanaw na to kung unsay reaksyon niya o kung unsay iyang buhaton. Ano yung magiging makita kung pinodogin nga love ko niya. So let's see. Ginagawa mo. Yun. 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 Yan sa niya. May electric fan.
It's a prank! Talaga sa tinig mo. Alis! Uy! Ayos pa! Buon na mga iro. Tanya po ka mo drama. Nga to sa... Sabi ko, gikubaan ko. Nagtawag pasagdan ako nimo. So, ako, testing nga, nagkakausap ko nimo ka, love. Love din. It's a prank! Actually, ako siyang gidrama. Nilid kita ko sa group sa among team. Kintay, nasuko ko. O nalayan ko niya. So, success ang itong prank, guys. So, sa may kasulti? So, iyan yung message siya, mga sanog sana ha. Gundya, nag-ask ko og ka ng assistance kintahay kay na naman sa dagi pamati-pati sa diyang lawas. Gundya karon, nag-joke-joke me. Natinghan naman ko gundya kay naitok anja ni leave si sa group na mo. Karon kay kung naunsa na dyan naitok za na ho anja. Pag suni sila ni Sid sa kwarto, bawg nagunsa si Jack kay ato naman ko sa gawas kay nag-laptop pang ko, nag-chat-chat ko sa akong grupo kay ngano ni hawa si Ja. Anja gatawag-tawag, nanawag na so hang punisod sang utok kay katawa ni jang ipamati-bati sa Japan. Lawas nga to mga symptoms kita nga gipang search na mo kay kung naunsa na si Ja. Dukoy mo ko deo kay ako joke na si Ja. Pagkatataod kay lisod na ko kay kalingon na magtawag na. So pagtanaw na ho ari gabuko taga gatuwad-tuwad naman. So kaya naunsa. Ay sorry sa word. Giprank ko. Bakit gusto na i-istorya dyan? Kung nakagets mo nga unsa to, kwanto si Jap pangaji to si just mga kana bitong gipang prank. So pati ang iro pod. Nagdrama pod. So birigo jud pod pareha jud sila mga birigo lami. Adun pagdukdukon. Oh. That's all. It's a prank! Excuse. Bye. Close. Bye.